Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Muad uban sa mga kaupungan sa mga kaparian sa tibok lokal na simbahan sa Osamis. Kini inyong amigong higala, Father Mark Julius Casaba Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikalimang simana sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang ebanghelyo atong pagabasahon o pamalandungan karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Mahal nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan o nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay o mahingpit ang inyong kalipay." Mga igsuon na ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Karong adlaw, Mayo 7, 2026, adlang Huwebes. Karon natong gisaulog ang kapistahan sa parokya sa Holy Cross Parish, Looc, Taridel. Nagipanguluhan sa tungkol na paroko, Father Henry Reville. Happy Fiesta sa mga taga Looc, Taridel. Salamat kayo sa inyong mabiyabihon nga pagdawat kanako sa usa sa mga Domingo nga ako ang nagmisa tanan sa mga misa. Daghang salamat kaninyo. Karon sa batang gisaulog ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverend Father Eladio Cibalios or Father Elio Cibalios diya sa may inahan sa ISKP Annex, no? So, happy and joyful Priestly Ordination Anniversary Father Elio Cibalios. O karon usab ang death anniversary ni Reverend Father Patrick Crowley, usa ka Columbanong pari dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Mga igsoon, atong miaging Lunes, Mayo 4, ato ang gihatod ang atong igsuon nga pari sa iyahang katapusang puluyanan dito sa Diocese sa Ipil. Nagipanguluhan sa ilahang mahal na obispo, no? Daghang salamat sa mga taga-Ipil, na mga kaparian, mga parokyano na sa inyong pag-abi-abi kinamo o labi na sa inyong paghatag oras ug panahon sa paghatod sa atong igsuong pari si Reverend Father Roberto Tiking nga amo ang batch during our seminary time. Mauna nga kani nga panahon masubaanon kami sa akong batch usab nga out of 6, no, na nagpabilin karon nga aktibo, paano lang ni upat. So adunay 5 na hinaot pa unta na kaning mga batch nato nga naa sa Iligan, sa Pagadian, nasa Dipulog, ug duha kami diri sa Osamis. Iampo mi ninyo for good health, for endurance and perseverance in the priestly ministry. Mga igsoon, kanitanan nato ang gipadayag karon ng mga pagpasalamat, mga pag-ampo o mga kasaulugan sa piyesta. Usa kini katimaan nga kita aduna din nagdawi kaning kalibutana nga lumalabay lamang na nintras kita nagsaulog sa mga kapistahan, anniversary, birthday, ng mga death anniversary. Usa ka timaan nga kita dili permanente aning kalibutana. So every time, every moment nga magsaulog kita sa mga occasion na inani, we should be grateful and thankful to God na aduna kita yung mga celebration na gi-celebrate, no? Labi na ng birthday, labi na ng mga priestly ordination anniversary. Usa ka dakong timaan sa dakong grasya sa Dios na gipaambit niya ang bukasyon sa pagkapari. Labi na ang kanang priestly ordination anniversary, ang kanang birthday, usa dakong timaan nga kita gilugwayan pa sa
padayon sa kinabuhi nato aning kalibutan na. Mao na nga mintras dapat tay oras o panahon na aduna pa kita kinabuhi. Dili ato sayangon ang mga panahon ba nga kita naa pa ning kalibutan na. Wala bitong dili bitaw ta mag-dwell lang sa mga negatibo aning kalibutan na. Dili lang kita magsigilag lunlon o kanang hambing sa mga dili maayong pangitabo aning kalibutan na. Kundi let's try to enjoy and live life to the fullest. Kay kita lumalabay naman ang kalibutan na, dili ta dapat sige kasuko, dili ta angay sige kabalaka, dili ta angay sige kanang mga kawori sa mga butang dili unta nato angay kabalakan, dili grabe tong we live this day as if this is our the only day and last day. Kay sayang ba? Sayang ang oras, sayang ang panahon kita gitugutan nga mabuhi pa aning mga panahon na. So ako na siyang isa-isa yung mga igsuon kay ang Diyos, usaman ka Diyos ang gugma. Dili man gusto ang Diyos unta nga kita magsigira o ganang nagpuyo sa kapitos, kabalaka, kapaitan. Gusto sa Ginoo nga mahimo utang malipayon sa taong kinabuhi. Muna di sa taong imanghilyo karon gipaklaro ni Jesus mingon siya sa iyang mga tinunan, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumanon ninyo akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan kung nagpabilin sa iyang gugma. So, we always do an act of kindness, an act of generosity, an act of kanawitang pagka maayong tao, hinukad sa gugma. Mao kini ang buking timaan sa pagkamaayong tao mga igsuon. Kay pwede magug ka nga mukubuhat o mga matarong nga walay gugma. Pero dili pwede nga nahigugma ka na dili ka magbuhat o matarong. Mao na nga pwede na to i-fake ang pagkamaayong tao. Pwede na to i-fake ang ato ang pagbuhat o mga matarong. Pero dili nimo pwede mo fake kung ikaw nahigugma, kanunay man jud ka nga maayo, kanunay man jud ka nga naghatag sa mga taong imong gimahal. Mao na nga ang taong may higugmaon bisan pa og kana siya nakasinati og kanang mga kasinatian na dili maayo, kanang tawhanan nakasinati og mga persecution, condemnation, and even rejection, he always reciprocate sa iyang action, always coupled with love. Kay nga naman, wala maguna sa iyahang vocabulary ang mo retaliate o mobalos o mga dili maayo. Kay nga naman, kay ang iyahang bunga manggod sa iyahang karang kasinatian aning kalibutan na is gikan manggod sa gugma. Subot pa sabot, bisan pa og unsaon nimo na siya og buhat og dili maayo, pero kanang tawhana nga nakasinati gyud sa dakong gugma sa Ginoo, wa gyud na siya kanang there's no room for revenge, there's no room for kanang bitawng mubalos og dili maayo. Kay ngano man, ngano mubalos man siya nga ang iyang kasinatian sa pagkamahigugmaon sa ni Kristo dili man kayang irison sa mga kadautan aning kalibutan. So ilana ang nindot kayo nga kasinatian mga igsuon nga makapahinumdom ka nato ba nga dili ta mahimong bati nga tao, dili ta mahimo nga kanang walay tarong nga pagkatao tungod lang sa kamaot sa kalibutan. No. Ayaw. Unfair kayo sa Ginoo. Kay ngano man. Kay siya kanunay man nagbuo sa iyang gugma diri kanato. Kanunay man nagpakita sa iyang pagkamaayo diri nato. Then dayon mahimo kang dili maayo tungod sa dili pagkamaayo sa ubang tawo di nimo. No, dapat ayaw pagsalig. Ayaw dili dapat nimo mahimo nga sukaranan o anang basihan ang kalibutan sa imuhang pagkatao. Kundi dapat ang imuhang pagkatao nagikan diha sa perfect nga Ginoo. Kay ngano man, siya man ang naghatag og tinubdan sa tanang mga grasya ug panalangin na ato ang gi-enjoy aning kalibutan na. Why do we still breathing? Why do we are still alive?
ano kita na ginhawa yapon karon tungod sa Ginoo. Ano man ka kita healthy pagyapon karon. Na yapon tay may panglawas because gitugutan na sa Ginoo. Mao na nga dili pwede nga mahimo kang dalo, mahimo kang dili mayong tao tungod kay ang ubang tao dalo nimo, nahimo kang madinumtanon tungod kay ang ubang tao nagsigi og dumot nimo, nahimo kang dili maayong tao tungod kay ang ubang tao. No. Dili na mao mga igsoon. Hinaut po unta nga ang ato ang model sa ato ang pagkinabuhi aning kalabutana, atong himuong model si Kristo nga ang tanan niyang mga buhat o kanang mga desisyon sa kinabuhi hinukad gikan gayud sa gugma nga dili matugkad, gugma nga dili masabtan, gugma nga gikan sa amahan nga kaning gugmaa usa ka misteryo na dili ato masabtan ngano mo padayon man gyapon ta sa pagigugma bisan pa og nasakitan ta. Mao na ang tinuod nga gugma mga igsoon. Mao na nga sa inaot pa unta sa atong pagpadayon nato sa atong pagpangalagad aning kalibutana, dili kita nga magagad lang kung giunsa ta pagtratar sa mga tao, kundi always go back kung giunsa kita pagmahal sa Dios. Ikaduhang punto mga igsoon, nindot kayo ang pagpaklaro ni Jesus sa ato na dapat kung tanan ninyong tumanon ninyo akong mga sugo, magpabilin ka mo sa akong gugma, ingon man ako nagtuman sa sugo sa akong amahan o nagpabilin sa iyang gugma. Subot pa sabot, in fulfilling the will of God, wala kita nag-fulfill, wala kita nagtuman niini tungod kay maayo ang ubang tao nato. So ako na siya ni-emphasize na dapat ang atong fidelity and loyalty wala nag-agad because of other people. Because this world is always in betrayal. This world will always prone to misinterpretation. This world could give us only pain and suffering. But despite of this turmoil, this chaos na gihatag sa kalibutan, dapat dili ta mo undang diya sa maghigugma. We always faithful and loyal in fulfilling the will of God because no matter what, dili kita mo give up sa ato ang pagtuman sa kabubuton sa Dios bisan pa man ang kalibutan, dili faithful o loyal ka nato. Inana unta mga igsoon na kung kanila bitaon unta nga mindset and mentality na ma-inculcate sa ato ang sa ka mga hunahuna, bisan pa og ang usa ka asawa nakasinati og infidelity and kanang pagpangaliwa sa iyahang bana, dili gid siya muundang sa pagkamaayong inahan o pagkamaayong tao ngadto sa uban. Inana bitaw, bisan pa ang pari nakasinati og kanang mga pagsaway, nakasinati og kanang pagpanglibak, nakasinati og dili maayong kasinatian sa iyang mga parokyano bisan pa sa iyang kaubang pari, maningkamot siya sa pagkinabuhing balaan, maningkamot siya sa pagkinabuhi nga tinarong nga pari, bisan pa man ang mga kauban niyang pari o mga kaparokyano dili totally maayo kaniya kay tungod siya faithful and loyal man ug mitubag man sa gugma sa Ginoo ngadto kaniya. Grabe tong tanan natong mga pagkamaayong tao, not because the world is good to us, but it is because our Lord, our God, is faithful and loyal to us. Na bisan pa man sa ato ang pagkamakasasala, bisan pa man sa ato ang pagkadili maayong tao usahay, ug bisan pa man sa ato ang pagka dili tarong usahay, ang Dios kanunay tarong ug nagugma ug faithful ug loyal kanato. So kana maigsuon na kani ato ang pagbuhat di og maayo, naggikan gayud o hinukad gayud sa tinubdan sa gugma nga mao atong langit ng Amahan. Maigsuon kung kita manggod nagbuhat og kanang mga butang nga kana bitaw kanunay bitaw nga nag-agad lang ta
kung unsa ang nahitabo sa palibot, dili biya perminti inana ang panahon na pabor perminti kanato sa tapadi ay dili ta consistent sa ato ang pagkamayong tao kay unya ra rita nga mahimo nga mo maayo tungod kay kung unya ta makasinati og kanang nindot ngadto sa kalibutan, mas maayo nga kita mo oy hinungdan nga magbuhat og matarong maghimo og nindot bisan pa man ang kalibutan dili nindot diri kanato. Pero ito, kita mo'y una magsugod ba? Kita unta mo'y unang mag-initiate na bisan pa man o ganang dili pabor ang panahon na to karon, bisan pa man ang usahay we feel unfair, we feel kanang gibiyaan, we feel being isolated, we feel that we are being abandoned, we feel that we are not kanang wala tagi-tagag pagtagad, pero kita kanunay tang mutagad sa uban. Kita ang unang mo initiate og kanang communication. Kita ang unang mo hatag og maayong treatment sa uban bisan pa man ang uban dili maayo og treatment kanato. Inana mga igsoon. Sus kung kanya akong mga gipang-ingon o gipangwali karon sa diri sa kahanginan kung ako lang yung taning totally ma-apply sa kong kaugalingon no. Makaingon ba jud kong wala ko'y hatred, wala ko'y anger, o wala ko'y pagdumot sa akong kasing-kasing. Pero tungod kay ako tao ra pod, tungod ako kay naapoy mga kasaypanan, naapoy ko mga kulangon, kani akong mga realizations, kani akong mga naamguhan po sa kinabuhi, di ko na ko totally po ma-apply sa akong kinabuhi. Busa kita mga katauhan sa Diyos na kung unsa man ang mga nindot na mga learnings and realizations sa kinabuhi, nang atuwa siyang hinahinayon ng hubad diya sa action o sa buhat. Aron sa ingon, nga kita pagatuuhan o naatay kita kredibilidad o reputasyon nga mangaral sa katauhan sa Diyos. Sa katapusan mga igsuon, tinaot ponta nga ako isip pari, kani ako ang mga maayong buhat, kani ako ang mga pagsakripisyo diha sa ministriya, dapat ang akong kani buhaton kani nako bunga sa gugma na ko nasinati diha sa Ginoo. Mo po kini usab ang dakong challenge katong tanan na kita magpabilin na mahigugmaon, nagpabilin nga faithful ug loyal sa Dios nga mao'y tinubdan sa tanan aning kalibutan. Ako ang pagtimbaya sa to ang mga higala diha sa Mercury Drugs o sa Katadman and GP Rizal Branch ug labi na sa to ang mga inahan nga magsaulog sa ilahang adlaw. Happy Mother's Day sa tanang mga inahan aning kalibutan na no si Carmencita Casaba sa Monte, akong inahan na magsaulog na sa iyang ika-70th birthday karong tuiga. So advance happy birthday ma. O sa tanang mga inahan nga nagkanunay nga nag-ampo kanato no na Tita Barira and family, Ate Laila Del Mundo, Ma'am Sara, si Ate Bless, si Sabado and Kahandik family, si diha sa San Mateo Rizal, sa tanang mga inahan na mga doctors, no? Mga inahan na mga nurses, mga inahan na mga pharmacists, mga inahan na teachers, mga inahan na mga nasa maintenance, mga inahan na mga pulis, kasundalohan, mga inahan na sa Bureau of Fire Protection, mga inahan na gibiyaan sa ilahang mga bana, mga inahan nga irresponsable o mga inahan nga nahimong matarong, mga inahan na intawon nga kana bitawng sahay kanang nawada gipangbiyaan ang ilahang mga anak at iyak po gyapon nato sila mga igsuon. Kay daghan man pong mga inahan karon nga marami taong gibiyaan nila ilang pagkainahan ngadto silang mga anak dito dili pa sila andam. Imbis sa atos lang i-condemn, we pray for them nga someday somehow makaamgo sila nga sila di ay inahan na. Pero dili lang sila andam nga mosakupo sa ilang mga responsibilidad o obligasyon sa kinabuhi. Ug sa tanang mga inahan nga nagsakit karon, sa tanang mga inahan nga nangamatay, sa tanang mga inahan ng taon nga nagantos sa
kalisod sa kinabuhi, sa krisis sa kinabuhi, iampo na to sila mga igsoon. Sa tanang mga inahan nga kanunay in taon na nag-antos og sakripisyo tungod lamang sa pagpadako ug matarong sa ilang mga anak. Iampo na to sila nga tagaan silang igong kusog ug kadasig sa amahan na sila nga kanunay faithful and loyal sa ilahang pagkainahan. Ug sa tanang mga inahan karon sa tibuok kalibutan nga naningkamot nga mahimong maayong tawo ang ilahang mga anak, daghang salamat kaninyong tanan ug God bless. Igsoon, dili na kukutob. Ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation o paningkamutan nato nga mapuy-an. Ulahan ang tawo nga naningkamot ang puyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya og timpo sa tingbunga moahatag siya maayong mga bunga. Hinaot na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan. Nga mao'y magdala kanato sa taong gitinguha og padulngan, ang gingharian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ug manawsab uban sa pangama sa taong mahal nga birhen na si Santa Maria, natong gitawag dinhi sa misamisnon ang birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat o God bless katong tanan.